Hey, mga mama, nanay, mami out there. Kumusta ang buhay-buhay mga inahan? Nangapi na ba ang tanan? Nangapi na ta. Mga pinata. Kay hapon na. Kapi is life. Abinag bumatatag sa no. Kay maatiman sa tong mga anak. Kapi. Hapon kapi. So, malipay naman lang tang mga inahan nga makakapi, no? So, kumusta atong buhay-buhay? Tana nga naata sa mayo. Naawat mo sa mayong sitwasyon, kahimtang. Oh. Ayaw pagpaluya-luya mga inahan, dili ta pwede magpaluya-luya kay unsaon na lang atong mga anak no nga nag-depend sa ato labi na gagmay pa. Dili gyud pwede magpaluya-luya no bisag natay gibati. Dili pwede gyapon. Bangon gyapon ta, bangon. Kay naay nagsalig sa ato nga mga anak. So dili gid ilalim ang pagsakripisyo sa atong mga inahan sa una no. Karon nga kita na poy nahimong inahan, relate gyud nato nga ingon ana di ay ang inahan kinahanglan ka og taas og pasensya, taas tanang taas kinahanglan kay dili lalim ang pagdisiplina pa lang daan sa atong mga anak, dili lalim ang pag-atiman, dili lalim pagsakripisyo, dili lalim mao nang ay salot you all. Salot ko sa atong tanan mga inahan, dili gyud lalim atong papels kinabuhi kay bisag atay gibati bangon no unang bisag unsa ta nga pagkainahan diha salot gyapon ko sa inyo bisag unsa pa nga sitwasyon nga mga inahan basta nagpakainahan sa ilang mga anak, nagatiman, nagsuporta, even financial, kay wala diha ang inahan, kay nagsakripisyo po, niadtog layo, tungod ra pud sa mga anak, bisag wala ilang presensya, salot gyapon ko sa inyo, kay sakripisyo ninyo inyong kalipay, kay mo abroad, so bisan kamo pong mga anak no, yung mga inahan nga nang-abroad, inyo pong hatagan og halaga ang ilang kuan kay ni sakripisyo ba gid na sila tungod sa inyo hapon ni abroad gisuffer nila ang ilang kalipay kamingaw sa inyo para lang masuportahan mo pinansyal bisag wala diha ilang presence nga kanang pag-atiman sa inyo ha pero mas kuan sila strong tungod sa inyo mga anak. Ibuhat nila ang tanan nagpalayo para masuportahan mo no so bisag unsa pa nga klase nga pagkainahan sa respetuhon no respetuhon gyud kay dili gyud lalim ang karon ra gyud ko nakarelate sa una wala pa ko'y anak dili na ko ma-relate dili na ko makuan unsa di ang pagsakripisyo sa akong inahan kay wala pa ko'y anak so karon na relate na ko nga dili gyud ay lalim no kinahanglan jud nato atong kalipay kanang kuan ba mabahin na no tungod sa atong mga anak kalipay man ta kahit naatay mga anak pero dili gyud ay lalim kinahanglan taas ka tanan pasensya tanan kay just pagdisiplina pa lang daan sa atong mga anak no kinahanglan jud tag pasensya kay kung dili ta taas og pasensya mabunog gyud sila labi nagmanggiaway mga gagmay pa manggiaway may hinungdan nga pagkaaway bitaw away ra suway hinungdan maulit ka unya kung mabukag pasensya mabunog Diyos ko mo nang salot jud ko sa ato nga mga inahan no salot gyud ko sag unsa ka nga klase di nga inahan ay salot yo basta imong anak dili mo pasagdan maura na